Ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, gagugma sa Diyos, ulang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay, maana ang kaninyo. Mga igsoon, ang nakita karoon na sa ulo, ng kapistahan ni San Jose, isip sa ka amahan, isip sa ka bana, kadiin ang kinabuhi na puno sa kalinaw. Busa mga igsoon, uban sa atong padayon ng pagpadarat sa atong mga katuyuan, padarat ng mga pag-ampo, alang sa kalinaw sa atong nasod, alang sa kalinaw sa atong pamilya, uban sa pagpasalamat, paghalad sa atong mga igsoon niya na nakanato. Andamon atong kagalingon, mag-inausol kita sa atong mga sala, pangayuon ta sa Ginoo, ang puso ug ang kapasayloan. Nag-iisal ako sa Diyos sa mahal ng magagawang sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kaya nagkakasang nagkikiyamo, sa una sa pulong sa buhat, at sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuya ko kay Santo Maria na may buhay. Sa talang mga mayroong mga santos, ug kaninyo mga igsoon, karamihan ngayon po sa Ginoo. Kaluyan ang kita sa Diyos nga makagahon sa tanan pasayloon sa atong mga sala, dadto na kita niya ngadto sa kinabuhing tayo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Nagasimba kami, Panginoon,
Santos nga Ebanghelyo sumalat sa San Mateo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao inahan ni Jesus nga ginanlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria na nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga papaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagkatipulag kaniya sa hilom. Samtang naguna-una siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo o giingon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyang lalaki ug ngandi siyang Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa sala. Busa sa pagmata ni Jose, ituman niya ang gisugo sa anghel o ipangasawa si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Happy Fiesta. Ngano ganing 18 mo? Murray bakante.